Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nagdapustang sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Daddy. Si Oliver! Si Oliver! Kung di ka mahulong, pagyong ko si Oliver! Ano, Dani? Ayaw magiging! Ayaw sa pagkakas! At Oliver! Gusto na! Ayaw na siyang masakitin! Maluoy ka! Ego na! then come to me! Sige na! Come to me! Tuul balik ka na ko, Daddy! Ayaw pagduol! Palayo! Palayo, Dani! Ayaw ka! I know! Og nimo ra ko magpakatao, Daddy. You are my sanity! Mabuang ko kung mawa ka na ko! So, sweetheart, please, come to me! Come! Ayaw, Dani! Ayaw! Ego na! Gusto na! Doon akong balik! Ayaw na siyang masakitin! Please! Ayaw na siyang masakitin! God, unsa kang gibuhat, Daddy? Si Kuya Oliver, si Danny. God, ug ang suod nga higala kana ni Kuya Oliver ang naghigda sa bus. Si Gio kana, bunog ka siya. God, Oliver! Ayaw pagkakos niya! Dali, direct! Mariin ko! Buhay siya, Daddy! Ay, nagpagparok! Ayaw ko gunitin! Buhay ko! Gio! Dad! Kung sa kini yung gibuhat ni Gio, pero gipasakitan ni mo siya. It's your fault! Kung wa mo palang unta, nakita si Danny! Dili ka na mahitabo sa imong suod nga higala! Now, look what you have done! Salbahis ka, Daddy! I told you, why laing makaangkon ni Danny? Ako lang! Pero gahi ka ko! Ihimog yun siya gidagit na! Ay, may gusto ba? Gusto na! Ayaw na siyang masakitin! Salbahis ka, Daddy! Anak ko ni mo! Dili ko ikaw anak! You heard it right! Dili ko ikaw anak! Anak ka sa imong inahan sa laing laki! Maudi ay ipisan kanusa. Huwag ko kinpati ang imong pagmahal nako. I tried! Gipaningkamutan ko nga mahalon ka sama sa matuod kong anak! Aban bisan unsay akong buhaton! Dili ka magahimo. At least gihatag ko nimo ang imong mga panginahanglan. Gituman ko ang akong saad sa imong inahan. Pero ikaw na usab. Ikaw ra usab mismo imitukmod nako palayo tungod sa imong mga binuhatan. Tungod kay wa ko magkasabot, Daddy. Wa ko magkasabot kung anong bisan unsay akong buhaton. Dili man di ko nimo mahalon sama sa imong pagmahal ka, James. And now, nasayod ako kung ano. Oh well, yes, it has to end it here. Now, Unsay mo ito ipasabot? gikapoy nako. Dili ko unta ni buot buhaton. Pero gikapoy nako. I will stop the chasing here. Dad, Kinahanglang mahawan ang among daan ni Danny. Aron wa tay mamahimong sagamal. Jaime? I'm sorry, but it has to end it here. Ah! No! No! Daddy! Patay mo siya! Patay ni mo si Gio! Don't worry, ikaw ang musunod. No! Please! Jaime, maluoy ka! Ayaw! Please! Ayaw! Close your eyes, sweetheart. Aron dili di mo makita nga akong buhaton kang Oliver. No! Close your eyes. No!
Patiyan mo siya! Patiyan na lang sab ko! Danny, Ingon ana ni mo siya kamahal. Patiyan na lang sab ko! Kay sobra po niya sa pero nga ako mahimutangan. Kung makauban di ka pag-usap, Jaime. Musa, patiyan na lang ko. Ako may unahas pagpatay. Buhi ko! Buhi ko! Pati ako, Jaime! Pati ako! Danny, ayaw! No, no! Dili ni mahimo. Napatay ni Daddy ang higala ni Kuya Oliver. Kapatay siya. Usa na siya ka kriminal. No, no! Ingon og sa dili na ko malakang akong mga tiil. What if buhaton usab diyan na ako ang igibuhat karon sa amigo ni Kuya. Kung ingon man siyang buhaton ni Kuya. What if dili usab siya magduha-duha sa pagpatay nako? Sige! Buhat na! Ayaw! Oliver, kung dili man ka na ng atong higayon, masin pa na slide kaliputan, may kahigayon na nata. Danny, Mahal ka. no, Dad, please, no. Sige na, buhata na. Ipabuto na ng imong pistola nga gitiyon sa kuko. Sige na, pabuta na. Ganong dili ka magyab na ako. Andam kong ihatag ni mo ang tanan. Mahal ta ka. Mas mahal kaysa napatay na kong asawa. Daddy, usa ka tong giingon mo. Oo! Napatay ko siya. Napatay ko ang imong inahan. Hayop ka! Hayop ka! Hayop! Oliver! Sana! You think you can touch me? Dili, Oliver. Mahimo ka ganing mamatay diha sa imong nahimutangan. Nga dili na kinahanglan nga ako mismo ang mapatay nimo. Usa ka mando ko lang sa akong sakop ug mabugto na ang imong gininhawa. Hayop ka! Gano man? Gano gipatay mo nga ako kinahan? Gano? Tungod kay akong gibiyahan. Si Daddy, siya ang nagpatay ni Mami. Wa sa kong intensyon nga pagyon si Lucy. Pero bisupol siya na ko ug nahinay ka na ko siya. Parang kanyang o kilid sa simento ug mao kadto ang iyang namatyan. No! No! Ikaw gihapon ang ipatay niya. Kriminal ka! Kriminal ka! Siya na! Oh, husto ka! Kriminal ko! Napatay ko na magkani ng imong amigo! Usa dili na lisod alang nako ang pagpatay mo! No! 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 Ayaw ipanilig tiyo ng imong pistola! Ako ba yun na? Ako, Jaime! No! Kung may angay magmamatay, kana mo si Oliver! I will keep you, sweetheart! Dili ko! Malimot karaon niya, Daddy! Malimot karaon niya! Ipanigor ko kana mo! Hup! Ikaw! Niya ka! Daddy, enough! Igo na sa imong pagpakasa! Hunungan na kaning tanan, Daddy! Please, igo na! No! Patyon ko na unta si Oliver, pero nganong galit ka bang mitunga? Nganong niya ka man? Nganong misunod ka man mo din eh? Dili mo angay masaksihan kining tanan! So go! Leave now, son! Piya na! No, Dad! No! Kung patyon mo si Kuya Oliver, patiyan na lang sab ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!